iglesia na makapalangit sa katao. Kay kung doon na tayo relihiyon o denomination o simbahan na makaluwas kanimo igsuon, dapat wala isulat ang Juan 3:16. Dapat gimandong sa Ginoo. Nagihingat pa na ako ang kalibutan. Kung tungod niya na, akong ipadala, ini nga relihiyon, ini nga simbahan, ini nga denomination, aron kung kamo, magpasakop ka ng iglesia, kami maluwas. Pero nga nang iliman ni Nana, ang nakasulat, sa balaan, nakasulatan, na makita, sa Juan 3:16 na maingon, kaya ihigot pa na ako ang kalibutan, kung tungod niya na, akong ipadala, ang akong buktong anak. Aron ang anak na butuo ka niya, dili mamatay, kung dili makabaton, kung kinabuhin wala'y katapusan. Ganong nahalag na iyang ipadala, yung buktong anak. Kung ang iyo di ay relihiyon, kung ang ako di ay relihiyon, kung ang ato di ay denomination, makaliwas sa katuwa. Ganong kinahalag na ipadala, si Jesu Cristo sa kalibutan. Kung kaya kasulatan sa kudlo, kung walang layo makaluwas sa limo, si Jesu Cristo lamang. Kanina kami nanginan na dapat aron sa pagdala o balita ipagkakaroon sa kahapunan. Adunay duha ka matang sa balita ang buot dakong na inyong kasayran ay kasaha sa kahapunan. Ang sa kabalita o kining dautan nga balita. Ang ikaduha ka balita, usa ka maayo nga balita. Ang pagkakaroon inyong kasayran, kining unang nga balita. Kining dautan nga balita. Nagsuon, kung ikaw walay Diyos sa imong kinabuhi, o kung mamatay ikaw sa kinabuhi, ikaw maimpyerno ngayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:23. Kitang tanan na hilayong sa Dios, o pasagot, kitang tanan nakasasala. Ingon ang pulo sa Ginoo, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. Kung mayroon ka nakasala ang tanan, inikakaroon sa kahapunon, walay bisan sa tanan mo na walay sala. Bisan pinsa pa mga tarpulanuha magpaila, na wala sila'y sala. Dili na tinuod. Kayo, ingon ang pulong sa Ginoo, nakasala ang tanan. Kung tanan gani, walay bisan isa, mawalay sala. Except lamang kang Jesucristo, kaya ipadala din sa kalibutan, kapin 2,000 na katuig ang mga milabay. Kaya lamang ipadala din sa kalibutan, nga walay sala. But the rest, gikan sa talang tao sa Biblia, na malakad sa Ginoo, o hangkod karon mga panahon na, o sa umaabot na panahon, kanang tanan ng mga tawana, adunay sala. Kung nasayon sa kamo na ang bayad sa sala, kamatayon, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23 na ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Amen. Musugot ka o sa dili igsuon, kung ikaw magpabilin na magpatuyan o magpagapos diya sa sala, resulta gayon kana siya sa kamatayon. Unsa nga kamatayon? Kamatayon espiritual. Ang Biblia nagsukit na adunay duha ka klase nga kamatayon. Ang una nga kamatayon, walay makaikyas nini. Physical na kamatayon. Mabata ka man, matigulang ka man, mamaayo ka maglawas, maadunahan ka man, o mahimong kabos. Mamatay ikaw. Makasinati kita niining una na kamatayon. Kamatayon physical. Pero sa ikaduhang kamatayon igsuon, pwede ka nga makaikyas niining. Kung sa maning kamatayon sa ikaduha, kamatayon spiritual. Ang kamatayon spiritual, o kining pagkalaglag sa imong kalag, diha sa kalayo na walay pagkapalong nagingon sa Biblia. Kung ikaw walay pagpakabana sa imong kalag o walay pagtalikod sa imong mga sala sa kinabuhi,
o pagdangog diha sa Ginoo, sigurado makasinati kagayon niining ikaduha nga matang sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nagingon sa gipadayag 20:15, ang tanang kasangalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, itambong ngadto sa linaw ang kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. O walay lain nga alternatibo niini aron ikaw maluwas niya na gawas lamang kang Hesukristo. Igsuon, walay lain makaluwas kanimo. Dili ang imuhang pagkamaayong tao. Bisan unsa pa nimo kamaayong tao, bisan unsa pa nimo kabuutan, dili na makaluwas kanimo. Kaya ang pulong sa Ginoo, kitang tanan nakasala ug nahilayon sa Dios. Ang imong mga matarong dili na mao'y hukman sa Ginoo. Ang atong sala mao'y hukman sa Ginoo. Inig atubang nimo sa Ginoo, dili pangutan kung tumutan ka. Tungod kay ang i-judge sa imuha, ang imuhang pagpadautan. O ang pulong sa Ginoo, nag-ingon, ang atong mga maayong sinuhatan, sama lang kini o trapo at tubangan sa Ginoo. Isa'y nakailaw og trapo diri ka. Natay mga trapo diya sa atong mga balay. Atay trapo sa atong mga sakyanan, sa atong mga motor. Kung sa'y tan-aw na to sa trapo, di ba hugaw? Kung atong mga maayong binuhatan, matod pa ni Propeta Isaias, trapo lang na siya tubangan sa Ginoo. Sa kahugaw. Kung kay dili, di mo pwede, ipasigar mo at tubangan sa Ginoo na ikaw usa ka maayong tao. Natapos ka niya, kasuntlon dito sa langit. Ikaduha, kung nagbuo ka ng imong relihiyon, makapalangit kanimo sa iyong kaigsuon. Walay iglesia na makapalangit sa usa ka tao. Gusto mo masayran kung anong wala? Kay kung doon na tayo relihiyon o denomination o simbahan na makaluwas kanimo igsuon, dapat wala gisulat ang Juan 3:16. Dapat gimando sa Ginoo nga gihigugman ako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ini nga relihiyon, ini nga simbahan, ini nga denomination aron kung kamo magpasakop alang iglesia kamo maluwas. Pero nga nang dili man inana ang nakasulat sa balaay nakasulatan nga makita Juan 3:16 nga miingon kay gihigugman ako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ang akong buktong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mamatay, kung dili makabaton, o kinabuhing walay katapusan. Ganong kinahanglan kayang ipadala yung buktong anak. Kung ang imo di ay relihiyon, kung ang ako di ay relihiyon, kung ang ato di ay denomination, makaluwas sa ato. Ganong kinahanglan nga ipadala si Jesucristo sa kalibutan. Tungod kay ang kasulatan sa tudyo, kung walang laon makaluwas kanimo, si Jesucristo lamang. O ini ang ikaduhang balita. Hihigog ba ka sa Ginoo igsuon? O kana ang usa ka lindot na balita. Supposed to be kita mga matay espiritual. Kay kita tanan makasasala man. Apan ang good Diyos, hihigog ba ka sa Ginoo? O tungod sa iyang dako nga gugma sa tuwa, iyang ipadala, dili ang simbahan, dili ang reliyon, dili ang denomination, dili ang mga partner sa mga kasimbahanan, kundi si Jesucristo. Ingon ang basahon sa pulo sa Ginoo sa Juan 3:16 kay gihigog pa na ang kalibutan o pauna ang good Diyos. Kinsang kalibutan? Ikaw, ako, itong tanan, ita ang kalibutan na kinahanglan luwason sa atong mga sala. Ihigog pa na ang kalibutan o tungod niya na akong ipadala ang akong bugtong anak. So, kapin 2,000 na katuig ang milabay, di padala si Jesucristo sa kalibutan. Bawal nagpaaga sa iyong dugo niya sa cross, kay maulang na ang bugtong pamaagi, gawin kamatayon. Aron ikaw o ako, maluwas. Pero igsuon, dilibot pasabot, na human, di paagas, ni Kristo niyang dugo niya sa cross, human siya nga kipatay niya sa cross, automatic luwas ka. Dili igsuon. Ibasin ma-misinterpret nimo nga, Pastor, pwede na di ay ko nga ni mga lagan sa Ginoo, kaya nagpakamatay naman di ay si Kristo sa kuwa.
Isuon, kinahanglan nimong dawaton, tuon sa Jesucristo, diya sa imong kinabuhi. Ang Juan 1:12, ang sabay gingon, ingon ang pulo sa Ginoo, sa tanan nga minawat, mituo, sila ginatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. So, kung ikaw mudawat, buto kang Jesucristo, ikaw makabaton o kinabuhi, walay katapusan, o paunaan ko Dios. Pauna ang buktong pamahagi ay ikaw makasulod sa kingharian sa langit. Ingon ang Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kabaturan. Kinsa nag-ingon ani? Ang relihiyon ba? Ang church ba? Ang denomination ba? Ang founder ba ang nag-ingon ani? Dili, kung dili, si Jesus Christ, ingon siya sa Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kabaturan. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi ka nako. Walay makaadto sa iyang amahan kung dili mo ang Jesus Christ, kung dili mo dawat ang Jesus Christ. Kung makikistorya ka ni President Ferdinand Marcos, dili ka atubangon ni Ferdinand Marcos kung mudirect ka sa iya. Kung lakay appointment, bisan kang mayor, kinahanglan ka muagi o iyahang sekretary. Magpa-appointment ka sa iyang sekretary. Inaana atong pag-adto sa langit. Kung gusto ka muagi, watog langit. Nawata si Jesus Christ, tuwa siya ingon na imong bukto nga Ginoo ug manluluwas diya sa imong kinabuhi. Ha? Ako nang gikaingon, walay laing dalan para muadto kag langit. Dili ang relihiyon namo na amin diriya, dili aron ko presenta ang among grupo, kung dili na ako diriya ang akong grupo para ipresenta na ako ang Jesucristo na mo'y buktong dalan para muadto kag langit. Amen. Wala na ilaing paagi niya. Na may mga nagtudlo, pinaagi kanila, pinaagi silang founder, pinaagi silang church, pinaagi sa ilang mga tradisyon ng mga tinuan, makapalangit kanila. Sumpak kana sa gitudlo sa Biblia. Kana, kung mutuo mo ang Biblia. So, unsa man ang angay nimong buhaton, aron makaangkon ka kung kinabuhing walay katapusan. Sama sa kong gingon kanina. Juan 1:12. Sa tanan midawat, mituo sila giyakagan ug katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung dawaton nimo si Jesucristo diya sa imong kinabuhi, uuhan nimo siya, ikaw makaangkon ka ug kinabuhi walay katapusan. Isikon ka nga ikaw anak sa Dios. Ang Efeso 2:9 nag-ingon, pinaagi sa pagtuo kamo naluwas ug dili pinaagi sa inyong mga binuhatan kay aron walay bisan usa niini nga makapasigarto. Suon, kung mutuo ka sa Jesucristo sa imong kinabuhi, ikaw maluwas. Dawata sa Jesucristo sa imong kinabuhi, hinulsuli ug biyay ang imong mga sala. Isugid sa Ginoo ang imong mga sala. Kay ang Dios andam nga mopasaylo sa imuhang mga sala. Walay gingon sa unang Juan 1:9. Ang Dios nato just andam nga mopasaylo sa ato ang mga sala. Na kung ikaw mudango, musugid sa imong mga sala sa Ginoo, automatic pasaylon ka sa Ginoo. Busa, ning tagdaha karon sa kahaponon, kung gibati nimo igsuon, kay ikaw gitandog sa Ginoo, gitandog sa balang espiritu. Ang iyong ikaw na mag-ampo ka, niini nga pag-ampo na buot na kung i-ampo kanimo. Kay mao kini ang buktong paagi na ikaw makasulod sa kingharian sa langit. Mag-ampo ta? Ginoong Dios, ako usa ka makasasala. O wala ako'y mahimo aron sa pagluwas sa akong kaugalingon. Salamat, Ginoo. Kay ikaw, niyani sa kalibutan. Namatay, alang sa nako. Ginoo,
Saylong ako sa ako ang mga sala. Buot ko ikaw na imbitahon na musulod sa akong kapitnasan. Kung makikuban ngani kanako, Ginoo. Tabangan nimo ako, Ginoo. Na makasunod ako sa imong pagbubuton sa akong kinabuhi. Ikaw, Ginoo, akong gidawat, ako ang Ginoo, personal na manluluwa sa akong kinabuhi. Amen. Igsuon, kung ikaw nag-ampo sa susama nga pag-ampo, masiguro nimo na si Kristo na batulan nimo diya sa imong kinabuhi. Kana kung kinasingkasing ka na nag-ampo diha sa Ginoo.